Kapina sa 500 sa 900 ka mga casual employees sa Cebu City Hall nga wala mabag-uhi silang kontrata ang gipabalik sa trabaho o giaprubahan sa Appeal Committee human may apilar sa City Hall. Si Chelo Valiana sa report. Human sa flag raising ceremonies, gipahibaw ni Attorney Colin Rossell, Secretary to the Mayor o sa Appeal Committee, nga adunay 1,100 ka mga casual employees ang wa na marinyuhi sa ilang casual appointment. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, iyang gipahibaw nga ang 1,100 mius-os na lang ato sa 900 ka casual employees. Karong bag-o, kapina sa 500 kanila ang naduso na sa Appeal Committee aron mabag-uhan sa ilang kontrata. Pipila sa gitanaw sa Appeal Committee mao ang kadugayon sa usa ka kawani ang iyang civil service eligibility o ang iyang kaaktibo sa pagsalmot sa mga kalihukan sa City Hall. Around 900 na siya nga ni apilar na ngayon konsiderasyon nga mabalik ta sila sa trabaho kung pwede, no? So atoa na siya gi-revisit tanan. Unya na naman to yung mga declaration, mga 500 naman na kabok ang na-reconsider. Apan giangko ni Rossell, nga nga tungad tuminusan gihapon sa City Hall ang ilang mga kawani subay sa right sizing nga ilang ipatuman. Iyang gipasabot nga kaniadto muabot sa 5,000 ang mga kawani sa City Hall, apan karon miabot na og 10,000. Sa talaan sa Human Resource Department, sa second quarter ni ining tuiga, mitala og 10,442 ka mga kawani ang Cebu City Hall. 1,396 niini mga regular employees samtang 3,651 mga casual. Mikapin usab sa 5,000 ang mga job order personnel. Ang mga casual employees magdawatan sa susamang benepisyo nga gidawat sa mga regular nga empleyado. Itandi sa job order personnel nga way madawat nga mga benepisyo. Labi na kung right sizing atong na siyang mahinumduman nga 5,000 rin siya ang employees sa City Hall. It was just sometime in 2019 nga marinisaka siya. Obanik Leofer Lumayag, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.